Nagimas pulutan may. Nakipulutan niyaw. Ay, kiwi tayo bagbagam. Wow, najay. Payag mga halo. Sa nota kong kaadot ko nga. Parta kami ta. Tanood ito malpas ta. Di ka lang makatututaw, rapin na lakatagalaw. May pinakahalo na. Ay. Di lang makatututor. Oo. Puro man nakibaak. Pagkabilak. Tali. Nyamit din. Kasgasin ah. Nakaraarte ka. Nangingi natin. Agsimsiminto ka, nakagold ka pa eh. Kalalastog ka. Kaya, pag ibibiyangam, gumatang kami tanong mo. Nagpaggatang mo. Ikaw ang pagkatang ka. Kapay mo muna ni bossing ta kalbam. Nagadun na trabaho tan na eh. Mabisina ka. Supay ah. Huwamitin. Kinagadwatin na trabaho tan eh. Uwe. Tapalagi na na. Panluga ko. May sakgal halo. Ni. Lumaklabit danom. Ay. Truck ko lang ito yung gold moon na eh. Tagman mo may sakas tao. Ano ka lahat? Ato yan rice. Nanikibag mga depression na. Baka magigtot ka. Mabalin na tayo saldati ba? Kaya mabalin na. Ading arti purpose na ito eh. Noon makarkwartak. Shoot ko di punchap. Eh, bakit nandiri sa ato ya? Bagtag ito, uri tambay ka. Budag sapol ti kwarta. Rice. Numalpas ta kanot tao at hallway na. Baka agpatakder pa yun eh. Busti swimming pool itanay. Tapos, nahilig manok ka rin. Baka agkote paramti manok tajay. Guys, bak. Sideline kayo ah. Hindi kayo payag-aways. Kaya mo mula sa madlan niya. Sige, wala yung tayo na eh. Pagpatakder ti kot tao, swimming pool. Kalyang mano-manaw. Ha? Boy, pang 100 square meter ajay. Kaso, nuti ka unig na, pang 100 feet. Tiba-tiba ka dyan, oray makatawin ka mga kalkalin ah. Sauce, 100 feet, kaunog na. Tapos may mesak lang, akong katulong kao. Boy, tama din na kaya tayo mahin ko ka ti ado trabador na, ta ado mo ti alawing agdeblebor. Saka mati na kay tiwa. Pala ti gamitam. Dapat kutsara. Ha? Tas pinturang pa'y kano ajay, nginti gamitin maji kwatiki otex. Agpasada lang na, ano kasta. Pasada ka, koloro mo dyan motor mo. Kasi naman matilo ka LTO, dinagdak yung mga gastos mo. Hindi ato yung rabi lang agpasada. Sige, agpasada ka ti rabi eh. No machimpo magajay kal ala ti tricycle. Na sa atin no ajay tricycle lang ti alainda. No dalinda ka pay, di awan ti palanitain. Sa bagay, stay ko nam. Ay, umuyaw. Nandiyo ko na dimsay. Binong kami tirabi ay, nagimas pulutan may. Naginom kayo gayam, di kayo pinag-aways. Nakipulutan niyaw. Wow, aji dagak sila ulag-ulag. Ay, kiwi tayo bagbagam. Wow, ajay, inom nga piraso. Inom nga piraso. Mananatala din na minsan. Di ba inom mo lang? Uy, hindi majay. Tapos, nagkipintas pa kay chinilas da. Ha? Lalo ni Dimsay, nagpintas sa chinilas na. Siguro nangina ajay. Bak. Nakulay na yung chinilas mo. Nangisay. Ah, wow. Yung Dimsay ajay, suot na. Sika nga yan ang kulay na di chinelas mo. Eh kulay red. Ah, sakto, kinanjo ajay. Suot na lang. Apa mo yung chinilas da. Kung natural, chinilas mi ajay. Pero di kanya da. Api suot-suot da. Kung tinakaw da ka raw. Ha? Pati adi pinulutan yung keyword. Kanya mo lang ajay. Pinagrigatan mo yung nala ka, pandinlala. Man, nakabaybayag mi pa nga kinamkam nila ajay, nakagalgalis. Yan nga ni pa nga ron nga kinagat na jitlog ko. Tapos, mapukaw lang. Bagsi ka tanaraman naman si kami, maday.
Namuk garot nga, aga po di takawajay. Namuk lang aja, jak rin naman na. Isarwam, pagkagsayta tiyan mo. Ayan dangal tatasuda. Palait, sanayon. Arjida, sirok di mangga. Nabak, tikitain. Kit kasano nga yato raramidin ta. Kadaman ipalanit na eh. So na pa namang tuloy ataw paamlatan. Ana, mayat ka, 150 up day. Ngim sasya atim. Madi na kita di bus di madingan nalintay. Sige, patusumon. With merinda ta kan kaan. So, sige, kumita ka tangal daw mo. Oh, maya magambak. Entan, tabagbagan ta mga giduwa. Sama? Kita lah di tinilas ko kung sino nakasotod dyan. Sipat-sipat ko di rupa na. Nyakit na gituin. Tapos lang obra ka. Nakalala ka. Basic lang nga to. Hindi. Dapitan na sina. Tapi kailangan dapi ato yawit. Nyakit ko. Kailangan ka na sina ata ka. Tugsa yun. Hindi kailangan natin ka.